Sa Anak, sa Espiritu Santo, ang inuwala ninyo. Migsoni Santos na misa, magpadayon kita sa pagpasamat sa Ginoo sa mga grasya na itong nagawat, na binasagasa sa kinabuhi o gasa sa pagtuo. Atong ipanangat kaniya ang atong mga panginahanglan o katuyuan, labi na sa katuyuan sa kontaksatag sa pamilya o sa atong simbahan. Aron maandam kita sa pasaulog ng Santos nga misa, ato karong inusulan ang atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Diyos na magahon sa tanan, o kaninyo mga igsoon, kaya nakalapas wala ko iyan, sa unang-una sa pulong sa buhat, sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong gapong sala. Usa, Muyo ako pang Santa Maria, kanunay ulay, sa kanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iampo sa Ginoong atong Diyos. Kaluyan ang kita sa Diyos nga magahon sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadulong kita niya nga atos kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, haluin kami. Imaga sa Diyos, di ko sanangin. Panginoon, Adagay, Maya, sa Diyos ikusama, Yesu Kristo, o Panginoon, Diyos ko din, sabi, ikaw nagawa ka sa salasakit, alulay kami. Ikaw nagaling ko sa puso, awakan ang pangamo, Maya sa Diyos ito, hangin. Ikaw na ang gabi,
Yesu Kristo. Nasa imang Amen. Mahaya sa Diyos ikusana, magampo kita, makagagaho mo balay kitong tumang Diyos, ikaw ang among gahong ug lambag, ablihi ang among mga kasing-kasing, aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon, ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Ini among gipangayo, pinaagi sa mong ginang si Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Hinutlo gikan sa basahon sa Exodo. Isulog ang mga Amerikanhon sa mga Israelita dito sa Rephidim. Si Moises maingon kang Josue, pagpilig pipila ka tawo ug kig-away kamo ugma sa mga Amerikanho. Magbarog ako sa tumoy sa bungtod nga magunit sa sungkod nga gihatag sa Dios kanako. Gituman ni Josue ang isugo ni Moises kaniya ug makig-away sila sa mga Amerikanhon. Samtang si Moises, si Aaron ug si Hur niadto sa tumoy sa bungtod. Samtang giisa pa ni Moises ang iyang mga bukton, nagpadayon ang pagdaog sa mga Israelita. Apan kung ipaubos niya ang iyang mga bukton, mudaog usab ang mga Amerikanhon. Sa dihang gikapuyan na ang mga bukto ni Moises, si Aaron ug si Hur nagbuhag bato aron palingkuran ni Moises. Nilingkod si Moises samtang si Aaron ug si Hur nagbarog tupad kaniya aron pagsagang sa iyang mga bukton. Gigunitan nila kini hangtod sa pagsalop sa adlaw ug gipuntog ni Josue sa hingpit ang mga Amerikano. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang atong hinabanggikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabanggikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Giyahat ko ang akong mga mata ngadto sa kabukiran. Asa man magakita ng hinabang alang kanato. Ang akong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagabuhat sa yuta. Dili unta siya motugot na ikaw madakinas. Dili unta siya makatagkilaw nga nagpantay kanimo. Sa tinuray wala siya matagkilaw ni matulog. Ang magbalantay sa Israel. Ang atong Ginoo ang Ginoo mao ang imong magbalantay. Ang Ginoo mao ang imong panalipod. Tupad siya kanimo sa imong kamot nga tuo. Ang adlaw dili madaot kanimo sa adlaw nilang bulan.
Ang Ginoo magbantay kanimo sa tanang dautan. Magbantay siya sa imong kinabuhi o Ginoo. Nagbantay sa imong pag-abot ug sa imong pagitan. Karon ug hangtod sa kahagturan. Ang atong hinapang Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Kinutlo, gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Apan ikaw, pabilin diha sa mga kamatuoran nga gitudlo ko kanimo ug hugot mong gituuhan. Kay nakaila ka man sa nagtudlo kanimo niini ug nasayod ka nga sukad pa sa imong pagkabata. Nagbasa ka na sa balaang kasulatan nga arang makahatag kanimo kaalam nga maghatod ngadto sa kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamda gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsayaw ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhig matarong. Aron ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo ug maandam sa tanang maayong buhat. Awhagon ko ikaw at tubangan sa Dios ug ni Kristo Jesus nga maoy maghukom sa tanang tawo, buhi kun patay, nga tungod kay mobalik man siya ug tungod sa iyang ginharian, pagpugi kanunay pagwali sa mensahe. Daniha, badlunga, dasiga ug tudloi nga magpailubon ang mga tawo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manakaninyo. Mana sa kanin. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Lucas. Di mayaw ni ka o Ginoo. Unya gisulo ni Jesus sa bingaya, aron pagtudlo nga kinahanglan sila mag-ampo ug dili kayo nigawadon ang paglaom. Sa usa ka lungsod dihay usa ka huwes nga walay kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Ug may usa ka biyuda niadtong lungsura nga nagbalik-balik pag-adto kaniya aron paghangyo nga panalipdan ang iyang katungod. Nagkanayon siya, tabangi intawon ako batok sa akong kaadbang. Sulod sa taas nga panahon, ang maghuhukom ni dumili pagtabang. Apan sa katapusan, niingon siya sa iyang kaugalingon. Bisan tuod wala ako'y kahadlok sa Dios ni pagtahod sa mga tao. Apan tungod kay nagsamok man kanako kining maong biyuda, paningkamutan ko nga kapanalipdan ang iyang katungod. Kay kung dili ko kinibuhaton, magsige siya balik-balik hangtod nga kaupsan ako pailog. Umipadayon ang Ginoo, pamatian ninyo ang gisulti ni atong daotang huwes.
Karon dili pa ang Dios maghukom dapig sa iyang kaugaling o katawhan nga nagpakitabang kaniya sa adlaw o gabi? Maglangan ba siya sa pagtabang kanila? Sultihan ko kamo nga maghukom siya dapig kanila ug dalion niya ang pagbuhat niini. Apan makakaplag ba kaha ug pagtuo ang anak sa tao dinhi sa kalibutan sa iya unyang pag-abot? Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw ang Kristo. Mga kaigsunan ko na ni Kristo, katawhan sa Dios, kanatong tanan nga aniya karon maayong buntag sa tanan. Mayong buntag usap. Hinumdum ko sa istorya ni Bishop Abed. Kaya usa ka lalaki nga ulitaw, nagpunay og simba og ampo kay naa siya gipangayo sa Ginoo. Nga sige niya og simba, magsige siya og sampit sa Ginoo. Ginoo, padag-a intawon ko og swertres. Hatagi ko og numero. Sige siya og ampo pila ka Domingo hangtod sa naabot sa katapusang Domingo sa buwan. Ikaupat nga Domingo dihay ni honghong niya sa dihang nagtambong sa og Santos nga misa. Ang honghong nagaingon 493. Ug sa diha nakadungog sa honghong, iyang gikuha tanan iyang mga tinikom, pati itong mga alkansiya niya nga gihulog-hulugan niya, gibuak niya, kay iyang itaya tanan, iyang gipatad tanan, 493. Ang resulta, 1, 2, 3. Wa in taon siya madaog, ug sukat ni adto, wa na gyud siya mo simba, wa na gyud siya mo ampo, kaya ang gipangayo wala ihatag sa Ginoo. Mga igsoon, matag usa ka nato no naabutan ini. Kana bang nagpunay ta o nagsigi ta og ampo sa Ginoo, pero hangtod karon wa pa gyud ihatag sa Dios. Mo nang uban nato nagluod, wa na mo tambong santos nga misa, dili na mo ampo, ug dili na mo tuo sa Ginoo. Kay gumikan sa atong kayubos sa Dios nga Ginoo, dugay na mo musik ampo ni ini, pero hangtod karon wa pa man nimo ihatag. Na siguro nato ang uban nato nga nagampo nga Ginoo. Nagsige na ko pamisa sa simbahan, nagsige ko apil sa Don Rosary, nagsige ko og novena, iserbisyo ko nimo. Hangtod karon mao gyapon among sitwasyon. Siguro matagusan nato karon nagsige og ampo 25 na katuig, 50 na katuig, nagsige tag ampo nga madato ta. Pero hangtod karon nag-abot ang atong mga loan. Daghan tag mga utang. Sige kung ampo Ginoo nga madato, wa magyapon nga madato karon nagkadaghan hinon ang akong utang. Nagkadaghan na tao ng akong mga bayronon. Unsa ba ni Ginoo? Mangluod na gyud ko nimo. Ay mangingani bitaw. Bitaw mga igsoon, atong nadungog dinhi sa ebanghelyo nga adunay usa ka huwes ug usa ka byuda. Unya ang huwes walay pagtahod sa Dios ug walay pagtahod sa isig ka tawo. Pero ang usa ka byuda nagsigi ug balik-balik sa huwes nga tabangi intawon ako nga masulbad ang akong kaso. Unsay gibuhat sa huwes, nahala oy sa amok man kayo ka, tabangan ko ikaw. Pero ang pagtabang sa maong huwes di sa ebanghelyo, dili tabang nga kinasing-kasing, kung dili tabang nga gitawag nato og pugos. Napugos sa siya. Kay matud pa sa mensahe sa itong ebanghelyo karon, nagpunay o nagsigi o balik-balik ang byuda. Nasato pa ang huwes, ikapuyan siya o gisamutan, mao nga iya na lang itabangan.
Kana bitang usahay no na ay manuktok nato nga mangayo og tabang. Siguro ang atong mga kumare o mga kumpare magsigi og tuktok og sige og chat nimo. Ang unang i-chat ana mangumusta. Nga ikaw nga nakaswito sa kinaiya sa imong isikataw, nganong nangumusta man nga dili man may chat. Kay naay panginahanglan. Nga pag pangumusta kana mare na kay 3,000 diha. Pabaylua sa kubing. Ako lang bayran inikapot sa kong lula gikan sa Saudi. Kanya wag kay lula gikan sa Saudi. Unya pagkaugma mag-follow up na dayon siya. Mare, gusta naman ang akong gichat nimo gabi Nya ikaw di gihapon ka mo tubag. Nya pagka ikaduhang adlaw, Mare, narado ko gichat nimo gab tungiaging gabi Grabe tao nga after mga 5 niya nga mga message or chat, imo na lang gipabaylo. Unsa man imong GCash account kaya ako lang nasindan sa muka nimo. Sige na. Usahay na ata ni ana ba? Kana mga tumaigsuon nga nanginahanglan og tabang, nangayo nato og tabang, magsigi og punay, magsigi og balik-balik og pahinumdom ka nato nga nanginahanglan sila. Pero unsa atong buhaton, nahala oy sige sa muka nimo. Hatagan na lang tika. Pero kanang gitawag nato hatagan na lang tika. Napugos kita pagtabang kanila nga naunta tay ikatabang pero kay tungod nagsige man siya o balik-balik pagpangayo panghangyo napugos na lang kita sa pagtabang kanila. Mga igsuon dinhi sa ebanghelyo nagpahinumdom ka nato nga bisan nga wala kitay ikatabang nila pero atong hinumduman nga naatay oras o panahon nga ikahalad kanila nga tabang. Bisan wa ta ipabaylo nga kwarta pero kung mahinumdom kita nga sila nagsige og balik-balik nagpakiluoy naghangyo naon tatay kasing-kasing nga malumo ug maluluyon nga andam og tagana nga mutabang ni tunay tanghang paagi sa pagpagtabang pero usahay magkawang kita niini or usahay magpugos kita og pagtabang kanila kay gisamukan ta. Mao nga kung kita mo tabang dili unta nga mutabang kita kay tungod gisamukan ta kun dili mutabang unta kita kay tungod nalipay ta nga mutabang ngadto kanila. Mao bitan ang uban magsige pud og pangayo og ampo pero atong hinumduman nga kining atong gipangayo pamalandungan usab nato nga kini ba makahatag og kalambuan sa gingharian sa Dios, makahatag ba og kalambuan dinhi sa atong pamilya ug bisan sa atong kaugalingon. Kay basig ang atong gipangayo kutubra sa gitawag nato atong kaugalingon ug makadaot usab sa atong isigkatawo ug dili usab kabubuton sa Dios. Parang litan karon ikaw na ninyo ka nya 80 or 90 na imong edad nya nagsigi ka og pamisa og nobina nga hatagan mong anak sa Dios. Di na mahimo. 80 og 90 ikaduha na mo nagminopos mangayo pag yun mong anak sa Ginoo. Father tabangin ta kog ampo Father nga hangtod karon wa gyapon mi tagay anak sa Ginoo. Pero inoon wa may posible sa Dios pero ato hinumduman nga kabubuton man sa Ginoo. Nga 80 og 90 ning imong edad nya mangayo pa ka og anak sa Dios. Wala og apiki na. Mao ita na pag-ingon kani adto nga usahay kaning atong gipangayo sukwahi sa atong kinaiya, sukwahi sa atong kaalam ug sukwahi usab sa atong gitawag o kinabuhi. Mapita na magsige ta og ampo labi na sa mga bana or asawa baron. Moingon ang asawa nga Ginoo, hatagi na unta kog gwapo nga bana. Kay kani akong bana Ginoo ilis din na ni kay perti katungason ang naong dili ikasuroy og ICM. Grabihan.
Nangugat na lang na imong liog, sige o pangayo, o ampo sa Ginoo, dili gyud na ihatag sa Dios. Kay mao na kabubuton sa Ginoo nga gihatagan ka og bana sama ni ana. Ang pananglitan ko gibag-ohon na ang naong sa imong bana, mura na og si Coco Martin. Mugwapo na og kalit. Kaya imong sa ikaw nga asawa unsa may imong bation? Daghan na kag problema. Kay magsige na ka og selos kay daghan kay maibog sa imong bana. Daghan kay mo tintal sa imong bana tungod sa kagwapo. Antusa lang na imong bana o ingana na iyang panagbuhay. Kaya makalangit gyud na siya. Moingon ta Ginoo, sige ko og ampo. Pero ngano man, nga naa ako'y silingan, dato kaayo, basko kaayo, way sakit. Pero dato kaayo, nga dili gani mo simba. Ako kanunay ko, sige simba. Pero kabos gyapon ko karon, daghan pa ko gipangbati sa akong lawas, daghan pa ko utang. Dugaya po na mamatay ang silingan Ginoo nga dato. Daghan tong mga pampo bidin na pag-ampo no tunglo na. Usahay masina ta sa atong isig katawo nga way simba-simba, way ampo-ampo pero daghang kwarta. Way simba-simba, way ampo-ampo pero maayong panglawas. Nya kita dinhi nga nagsige na og simba, nagutang-utang, naghabal-habal og sakay og bauba o aron mo simba lang o tambong. Wa gyapon tama dato. May nga Ginoo, gidi malas gyud sa akong kinabuhi, no? Malasa sa akong kinabuhi. May pa sila. Way Ginoo, pero dato kaayo. Ako inoon nga puno sa gugma sa Dios. Puno sa gugma sa simbahan, nagpabiling kabos. Nata usahay ni ana kanang konsepto. Swerte kaayo sila, nya ako malas. Pero sa mata sa Ginoo, walay swerte, walay malas. Kitang tanan, gipanalanginan gayod sa Ginoo. Kay istorya sa duwa ka magkumpare nga dugay na sila wa makita. Pero dihay gayon nga nag-abot yun sila dito sa terminal sa bus. Ingon to usa ka kumpare, pre, nalipay jud ko pag-ayo kay nakigimamat yun ta. Dugay na ko nga wala ka kita nimo. Mangumusta ko nimo pre, kumusta naman ka? Ningon po diyang kumpare, nalipay po ko pre, kaya nahimamat po ta pagbalik. Pero sultihan ko ikaw pre, okay ra ko pre, naninjo na intawon ko. Ningon po diyang kumpare, yahaya nimo kay naninyo naman ka. Sa hayahay nga. Swerte kay ka pre, kay naninyo na ka. Ako pagi ko naninyo, napabilin pa ko nga single. Nagsige pa ko pangita o mga batche nga mohigugma ka nato. Pero ikaw, naninjo na ka, swerte kayo ka, pre. Ningon po yan, kumpare, ay swerte, malas, hinoon. Siya nga naman, naminyo lagi ko, pero batik man kay naong ako napangasawa. Ningon siya, haskan di malasa, din mo, naminyo manggaling ka, pero batik man kay naong imong asawa. Malas kay ka, pre. O ningon po yan, kumpare, dili, swerte gihapon. Kaya nga naman, bahalag bati siya naong dato man kaayo, daghan man kay kwarta. Swertihan ni mo pre ay, sa swerte, malas gihapon. Kaya nga nung malas man, dato lang kayo, daghan ko kwarta, pero tihik man kayo, di man manghatag. Haskang di malasa ni mo pre ay, hay malas, swerte gihapon. Kaya nga naman, bahala siya tihik kayo pero iya man kung gitukuran o dako kayong bay. 4 stories nga bay. Sa swertihan din mo priyoy kay hatagan o gitukuran mo kang dakong bay. Ay swerte, malas gihapon. Sa nganong malas man, ang kay nasunog man ang balay. Sas kang di malasa ni mo pre, kay nasunugan man kag balay. Ningon po rin kumpare, swerte gihapon. Sa nganong swerte man nga nasunugan man kag bay. Ang dili swerte nga naapil magsunog ang akong asawa. Swerte na masunog ang asawa. Ay, kumidya na mga asawa. Pero maigsoon, sa Ginoo sa mata sa Dios, walay swerte, walay malas.
kitang tanan gipanalanginan gayud sa Ginoo. Kitang tanan gigrasyahan gayud sa Ginoo. Magpunay kita o paghangyo o balik-balik kaniya ampo aron ihatag ang ato mga panginahanglan o katuyuan o kini makahatag usab sa kaayo sa atong kasing-kasing kinabuhi o makaayo usab sa atong isig katao. Amen. Manindog palihog ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa ka Dios ang mga mapanagahong sa tanan, mabubuhat sa langit o sa yuta, o sa makita o dili makita. Nagatuo kami Sa ka Ginoo, sa Kristo ang bugtugan sa Diyos. Yanak samahan sa walay katugihan. Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuod nga Diyos ikan sa Diyos nga matuod. Yanak dinibinuhat usab kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya na manhimo ang tanan. Tungod ka nato mga tao alang sa atong kaluwasan. Ikanaw siya ikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas ikan ni Maria maulay ang hinimong tao. Tungod ka nato bilansang siya sa krus sa ulay kang sa Pilato. Naganto siya na matay o pinupong. Sa katulong adlaw na banaw siya aron Matuman ang kasulatan. Bisa kaso sa langit pinagalingkod sa krus amahan. Mubalik siya nga may mayaon arong paghukom sa mga buhit sa mga binatay. Nagang iyang di Maria walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo nga maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahalong sa anak, bunga sa mahalong sa anak. Gisimba siya o gihimaya, gisulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagala kami sa kabunyag alang sa kasayuan sa mga sala. Nagababot kami sa pagkabanaw sa mga natay, o sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Maminaw kita sa pagdapit sa atong Ginoo sa pagkamakanunayon sa pag-ampo nga walay paglubad. Pangayoon nato gikan sa atong langit nga amahan ug moingon kita Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa simbahan, nga tataw kining makakita sa buhing pagtuo sa atong mga kasing-kasing, diha sa iyang mga ginsakupan, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang ni atong mga sakop sa simbahan, kinsa gisangunan ug tahas sa linain nga pagpangalagad, mahimong makanunayon sa pag-ampo, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Alang sa atong lawig sa pagtuo, isip usa ka simbahan, masinatin nato si Kristo pinagi sa atong gagmayng simbahanong katilingban, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Niining tuig sa yubileo sa paglaong, mapakita unta nato sa kanunay ang atong lawom nga pagsalig ug malaumong pagtuo sa Dios taliwala sa mangitngit nga kasinatian ug manglakaw kita nga nagkahiusa paingon sa amahan, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Nga madangat nato ang atong gipangandoy nga kalinaw alang sa tibuok kalibutan, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang pag-ampo. Nga ang walay katapusang kahayag sa kaluwasan, magdanag kanila nga namatay na, mag-ampo kita. Ginoo, dungga ang among pag-ampo. Ginoong Kristo, ikaw mao ang among paglaom, hatagi kami pagsalig. Nga amahan, maminaw kanamo, kay ikaw mao ang anak sa amahan, ug ang among igsuon, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ako yung sakripisyo, dawaton ta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa paggayag paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Dawata ang among mga sakripisyo o Ginoo nga maoy panagbayluan sa mga gasa. Pinaagi sa paghalad namo sa mga gasa nga imong hinatag, makadawat unta kami sa gasa sa imong kaugalingon. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Agino kaninyo. Magpanik sa kanin, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang hibayang to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Amang matalo, Santos nga mahan Diyos nga tunhay umagahong sa tanan. Angay matarong gayot nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Kay siya tungod kay naluoy sa kasahipanan sa katahuhan, nagpakatapos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen, nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa. Uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa iyong himaya, duyog sa ilang walay huno nga pag-awit. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinianang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, ipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginoon ka mga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanan mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ini ang misteryo sa pagtuloy. Luwag ka sa kalibutan, na nagtubos ka na
pinagi sa imong Diyos o pagkahatag. Anong paghandong sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nilingpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Inamdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, mga kaobispuhan ug sa tanan mga pari, ug imong katawhan nga niya karon nga nagsimba ug nagdaig kanimo. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na sa mga kalag sa mahinigugma nga among gipangisahan karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan nga matay diha sa imong kaluoy. Dadas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, ihatagan na kanimo makagagaho nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon mag-ampo kita sa itong Amahan at itong gamito ng mga pulong ang itudlo ka nato sa atong manunubos. Agay ko na anak inisayuta animo Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon na. Aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang kumari ako'y sa kahang Ginoong Jesucristo, nagingod sa mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi na ang pagsalig sa among simbahan, ug sipo sa among kabubuton, hatagi kami sa among kalinaw kay usa.
ikaw nga buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap Ug kanino. karon atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig sa unay panagdait. Peace be with you. Kini mao kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang ka namo sa pagkamakanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padlong sa kinabuhi nga way katapusan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Una natong pasalamatan ang Santissima Trinidad inubanan sa pangaliya sa atong mahal nga inahan na Mary sa ato ang patron Senior San Isidro Labrador sa tanang mga grasya o panalangin nga atong nadawat ato silang taghatagan sa masipang palakpak. Pasalamat usab sa ato ang celebrante karon ng ato ang Padre Cora Reverend Father Anderson S. De Luau uban sa ato ang altar servers, lady servers, lady liturgical ministers, ang ato ang choir ang Barangay Basya uban sa ato ang social media team ug kanatong tanan manitang bunging santos nga misa atong hatagan sa masipang palakpak ang tanan. Daghang salamat sa nag-lead sa Dawn Rosary Sugod October 13 to 19, SILP Business Sectors, Candanas Uno Chapel Officers and Members, Call Officers and Members o Barangay Candanas Uno, Barangay Tabuan, Barangay Officials, Candanas 2, Chapel Officers and Members, Call Officers, Barangay Candanas 2, Barangay Tabuan, BHW, Katmon Chapel Officers and Members, Call Officers and Members of Barangay Katmon, Barangay Tanuts, Estabat Chapel Officers and Members, Call Officers and Members of Barangay Istaka, Pasong Chapel Officers and Members, Call Officers and Members of Barangay Pasong, Cambuyo Chapel Officers and Members, Call Officers and Members of Barangay Cambuyo, Datag Kambansay and Mangan Chapel Officers and Members, Call Officers and Members of Barangay Datag. Ato sila katagan sa matipang palakpak. Ug mao kini ang hulit sa Dawn Rosary para sa sunod semana, October 20 to 26, 2025, October 20, Monday, Basyaw Chapel Officers and Members, Call Officers and Members of Barangay Basyaw, October 21, Tuesday, Sakaon Chapel Officers and Members, Call Officers and Members of Barangay Sakaon, October 22, Wednesday, Tugpungon Chapel Officers and Members, Call Officers and Members of Barangay Tugpungon, October 23, Thursday, Abihilan, Bailan, Ilaya, Tipo, Silab, and Kantangaw, Chapel Officers and Members, Call Officers and Members of Barangay Abihilan. October 24, Friday, SILP Parish Youth Ministry Officers and Members, Call Officers and Members of Barangay Tabuan. October 25, Saturday, SILP Altar Servers, Officers and Members, Call Officers and Members of Barangay Tabuan. October 26, Sunday, SILP KFC Officers and Members, Call Officers and Members of Barangay Tabuan. Daghan kaayong salamat. Karong Domingo ha atong gisaulog ang World Mission Sunday. Mga naisubrihi panghatag kaninyo kag sa tagsa sudli ra kinainyo dinagko og ginagmay kay alang sa ato mga misyonaryo sa tibuok nasod kining tanan ipadani ngadto sa atong diocese ngadto sa atong simbahan. Ikaduha, sa ngalan sa parokya San Isidro Labrador, among itunol ang among kinasingkasing pasalamat kaninyong tanan nga midawat, miduyog o mi kuyog, mi ampo, mi halad sa ilang mga pag-ampo sa atong mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa barangay. Mao nga natapos naman ang atong karavan o pagsuroy sa atong mahal nga Birhen Maria, Birhen sa barangay, mo na nahiuli na ang atong mga imahe dinhi sa atong parokya. Ang usa kay tuwa pa dito sa pikas, hatod tumilahaon niya. Mo nga sa makausap pa sa ngalan sa parokya, salamat kay inyong tanan no sa pag-atiman o pag-ampo, paghalad sa iyong mga halad sa atong mahal nga Birhen Maria, ang Birhen sa barangay, o kini matapuson ang atong culmination karong umaabot nga pizza 30 sa Oktubre adlaw Huwebes
sa alas 5 sa buntag. Maghimo kita og living rosary instead of magsuroy kita diri sa tabuan, ari ra ta sa atubangan sa simbahan, maghimo ta og living rosary pagasugdan sa alas 5 sa buntag. Unya tapuson kini og santos nga misa sa alas 5:30 sa buntag. So wala na tayo misa sa alas 6. Gituloy ko na to ni nga 5:30 nga itong misa. Kaya adlaw maning Huwebes ting trabaho og pingiskwela aron makatambong o makapanganda mo sa atong mga magtutudlo uban pang mga lumilihok no o mga estudyante sa maong kalihukan. Ikatulo, naabot na dayon ang atong mga gipang order no pinaagi sa paningkamot sa atong cemetery committee. Naabot na ang atong mga solar lights no 33 ni kapuok na sa kubinto nga nagkamulo pa sila karon og buhat o mga poste niini aron tukod na ni no ma-install dito sa atong cemetery sa umaabot nga kalag-kalag po no November 1 ug 2 lamdag ug hayag na ang atong minteryo. Unya ang umaabot nga mga schedules nato sa November 1 ug 2 kay natunog man kini sa first Saturday and first Sunday. Mao nga wala tay misa sa Kupa Chapel dito sa Grotto. Ari pagahimo ng atong Santos nga misa sa alas 6 sa buntag ug hilig mas pud kini kay kapistahan pud kini sa mga santos sa langit, Todos los Santos, November 1. Ang misa nato sa November 1 aduna tay misa dito sa Cambuyo Cemetery sa may alas 3 sa Palis. Unya dinhi dayon sa Tabuan Cemetery alas 5 sa hapon. The following day adlong Domingo ang atong misa dinhi alas 6 sa buntag, ang atong second mass pagahimuon dito sa Minteryo alas 8. So wala na misa dinhi ha, second mass ato na pagahimuon nato sa Minteryo second mass alas 8 sa buntag. Kunya na po tay misa sa hapon katong mga igsoon po nato nga dili makamata, mapapulog mata sa buntag no, makatambong pa sila og santos nga misa o makaduaw pa sila sa mahal sa kinabuhi. Aduna tay misa sa alas 5 sa hapon. So maora ka na ang mga schedules nato sa umaabot nga November 1 ug 2. Unya ang mga sobre para pamisa amo nang giapod-apod na alang palihog sa inyong mga cluster leaders. Manindog palihog. Ang hangyo ang mga bata, mga gisaulog silang birthday, wedding anniversary sa pagaristubangan human sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw O sa manalangin kaninyo magahong nga Dios, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, daro nato ang gugma o kalinaw ni Kristo. salamat sa Diyos.